Pareha ang Ginoo sultihan nita mo bisan unsa nga panghitabo sa kinabuhi sa tao, ang Dios dili gid mobiya. Naa siya kanunay. Pero mingon ta nga nganong gitugot man nga namatay o kung dili pa siya mobiya, gali mismo si Kristo namatay man. Nga ang kinabuhi sa tao nagi kitapusan na ato siyang awitan before na to ihatag sa alagad si Ginoo nga mo share sa pulong sa Dios ning kagabihon. Atong ito ng dalampanan. Sa kalisdanan ko kasakitan man kanimo Ginoo, nagaduol ako sa problema man ug mga pagsulay, walay laing sampiton ko kung di ang ngalan mo Ginoo. Kay nasayod ko, tion mo ako og andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong nabatunan, diha lang sa imong kirang pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Sa kalisdanan ko kasakitan man kanimo Ginoo, nagaduol ako sa problema man ug mga pagsulay, walay laing sampiton ko kung di ang ngalan mo Ginoo. Kaya sayod ko, napamatiun mo ako ug andam ka sa pagsapnay kanako Ginoo. Dalampanan ka, o Diyos ka sa gugma. Ang kalinaw akong mabatunan, diha lang sa imong kiliran pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Amahan ka Diyos ng kagabihon kami Lord, tagapasalamat Ginoo bisan sa mga pangita ko karon. Kung kinasayod kami Lord nga wala kaning biya, bisan pa man sa pamilya na ka Lord nga nag-atiman imong giupay Lord ang ila Lord na pagbati niya kami Ginoo, simpatiya Lord God sa ila Lord God na sitwasyon karon. Pang Ginoo, kung kami mo barog laman sa imong pulong nga nagaingon, sumala pa ni Apostol Paul ngang kamatayon sa usa ka tawo nga naa kang Kristo usa ka kadaugan. Samahan salamat o Dios nga matapusan namo kakasing-kasing karon imong andamon samtang mamati kami sa imong pulong. Salamat o Dios nga imong alagad imong dihugan nga mag-share ani Father God nga matapusan namo Lord God kasalabutan, malamdagan, matudloan kami Lord God ang imong pulong o Dios maglamdag Lord sa matuusan namo kakinabuhi. Ginoo, dalaygon ka. Salamat Lord sa imong presensya. Salamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Akong gihanoon tanan sa pagpanglingkod. So di ta maglangan akong ihatag ang panahon sa alagad sa Ginoo. Pastor
kay may gabi sa tanan, no? Salamat sa Ginoo nga kay gayunan nga ganing tanan o si Uncle Tite last na mong kita katog yung before siya balik diri bisitahan ako siya dito sa emergency. Nakaingon jud ko nga kani siya mao na jud ning panahon na gitawag na jud sa Ginoo. Matag usa nato maigsuon na ay tawag sa Ginoo. Tulog ka pagtawag mao na nga kani pagpahinumdom ni na nato no nga atong makita nato maigsuon nga ang realidad sa kinabuhi sa tao sama ani no. Moabot mosugot tag sa di moabot gyud ta sa ingani nga punto. Mao na nga ni ami karon dili sa usa ka reliyon kun dili atong hinumduman nga ang unsa ning realidad sa kinabuhi sa tao. Mao na nga mosugot tag sidi maigsuon matag usa nato mo face gyud og kamatayon. Matud pa sa survey na kunoy tulo ka klase nga gikadukan sa tao. No, matud sa tibok kalibutan ba na kunoy kuan pastor tulo ka klase nga gikadukan sa tao. Unsa man ning tulo ka klase gikadukan sa tao? Number 1, ang tao mahadlok matiguang. Tinuod no? Nga ang tao mahadlok yung matiguang nga maningkamot yun yung tao nga bisan unsay buhaton aron mubata. Pero musugot ang sali maigsoon matiguang jud ta no. Ikaduhang gikadukan sa tao is ang tao mahadlok masakit. Di ba? Tinuod ro no? Nga ang tao mahadlok kun siya masakit mao na nga mangita gyud tag mga pamaagi bisan unsa na lay butang akan i-intake nato vitamins, exercise pero maabot sa panahon nga pareha ni ang kunditi mo budyong na ning ikatulo ka pagtawag mao ding tawag sa kamatayon. Upan before ni ana atong isgutan karon unsa man gyud ning realidad sa kinabuhi sa tao. Nga ang realidad sa kinabuhi sa tao na ikatulong ang ikahadlukan sa tao mao ning kamatayon. Di ba? O bitaw kasagaran nato maghisgot ang kamatayon mo na usas mga butang gilikayan nato mo nang maningkamot gyud ta aron nga mahilikay kaning kamatayon. Apat gitakda na sa kasulatan maigsuon nga kaning kamatayon it is appointed. Matud pa sa Hebrews 9:27 nga gikatakda ng tao mamatay kausalan dayon hukman sa atong mga binuhatan. Mao na karon kagabion, let me share to you a word of God. Pagpahinumdom lang ni pag-remind lang ni nato nga ang atong kinabuhi maigsuon mubo ra gyud kaayo ani kalibutan. Wa ko masayod maigsuon sa ang kultite kwaon na siya sa Ginoo kay during atong time last na mo kita nga basko pa siya katong buhi patuyang kabaw nga muluhod. Unya during atong time ini akong gipasakay sa kabaw. Unya lastly naka-pray ko niya maigsuon unya salamat sa Ginoo sa kinabuhi ang kultite ni dawat sa Ginoo atong time. Og salamat sa Ginoo nga kinising-kasing niyang gidawat ang ato ang manluwas nga si Ginoong Hesus nga personal manluwas yang kinabuhi. Mo nang karon diskutan ning passage diri sa Bible, one of the common passage sa Bible may tungod og realidad sa kinabuhi sa tao. O atong isgutan ning diri sa Balaang Kasulatan diri sa Lucas 16 bersikulo 19 ngadto sa 31. Ako masaon maigsoon ang pulong sa Ginoo matud pa diri nay usa ka sigulanon mahitungod sa duha ka klase nga tao. Ug ato ning atong basahon magigsoon kinsa ning duha ka klaseng tao nga ginahisgutan diri sa Balaang Kasulatan. Ningon diri sa Luke chapter 16 verse 19 to 31. May usa ka dato nga nagsulong og mahalon kaayo nga bisti og napuyo sa kabuhong sa matag adlaw. Verse 20, may usab ka kabos nga ginganlag Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka, naglubog siya doon sa putahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. Verse 22, ug namatay si Lazaro og ginala sa mga anghel ngadto sa kilaran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong ug nagantos pag-ayo dito sa Hades unya miyahat siya ug nakita niya dito sa layo si Abraham ug sa iyang kilaran diha si Lazaro. Verse 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluyin taon ako ug ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Verse 25, apan si Abraham itubag, anak hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang maayong butang samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ng iyang nahiaguman.
apan karon malipayo na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Verse 26, gawas pa niining tanan na ilaw nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabog gikan dire nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kung mao ka na amahan, hangyoon ko ikaw nga imong tang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsoong lalaki, patuwa siya aron kapasidanan sila aron dili mayani niining dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon atoa dito si Moses ug mga propeta nga magpasidaan kanila, sila ni may pahibalo sa pagmamatik sa isulti ni Moses ug sa mga propeta. Verse 30, ang dato mitubag, apan amahan dili pa ka naigo kung adunay babanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moses ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Makampo tamig suon. Father God in heaven, salamat ani nga mensahe nga magaparimind namo Lord God nga ang realidad sa kinabuhi Lord God. Lord, mo face God me ani mga butanga busa Lord, I pray Lord God nga ablihi Ginoo mo magalamhan kasing-kasing ug dulungog samtang kami maminaw ug mamalandog sa pulong. Let it be Lord God, tagay kami receptive heart, tagay kami maninawaton nga kasing-kasing Lord nga mahimo Lord God kani nga gabayan sa mata ko sa kinabuhi kani nga message kani nga imong mga pulong busa panalangin ang mata ko sa kanamo. Ikaw magaduyog ni ini Lord God, in Jesus name. Amen. So atong hisgutan karon may suon ang realidad sa kinabuhi sa tao. Sa atong gibasa karon naay duha ka klaseng tao nga gisgutan diri sa Malaang Kasulatan ug usa niini maigsuon. Ang ngalan niya si Lazaro ug ang usa mao ang taong dato. Number 1 nga realidad sa kinabuhi sa tao matud pa sa Malaang Kasulatan nga unang-una nga gibasa nato sa verse 19 to 21, naghisgot diri nga adunay kabos ug anunahan. Usas mga realidad sa kinabuhi sa tao nga adunay hapon ug naay ubos nga kahimtang. No, diri sa kalibutan duha ra man yon. Naay kabos, naapoy dato or kaning gitawag og anunahan, naapoy naas imperno, naapoy langit, naapoy kangit-ngit, naapoy kahayag. Duha ra gyud maigsoon, naay laki, naay babae. Pero diri maigsoon gisgutan diri sa verse 19. Matud pa diri nga may usa ka dato nga nagsulog mahalon kaayo nga bisti og napuyo sa kabuhong sa matag adlaw, may usa usab ka kabos nga ginag Lazaro. Ang iyang lawas nalupok sa mga nuka, naglubog siya doon sa puntahan sa balay sa dato ug nabasin nga makakaon sa mga mumho nga nagatagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug mitilap sa iyang mga nuka. Diri sa verse 19 ngadto sa 21 nagisgot ni og duha ka kahimtang sa kinabuhi sa tao. Nga buot pasabot sa atong kinabuhi maigsoon, dili aksidente nga unsay kahimtang nato maigsoon sa atong kinabuhi. Kung asa ka gipahimutan sa Ginoo na ay purpose matagusan atong kinabuhi maigsoon. Kung nakita nato ani no nga gi-emphasize diri nga si Lazaro, no, si Lazaro maigsoon adunay pagtamod sa Ginoo og diri sa ikaduha nga bahin maigsoon napakita nga adunay kamatayon, no? Verse 22 ningon diri unsay nitabo nilang duha? Unya namatay si Lazaro og gidala sa mga anghel ngadto sa kilaran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong. Ikaduha nga realidad sa kinabuhi sa tao nga ang tao mamatay gayon. Matud pa sa Balaang Kasulatan. Kung nakita nato walay pili ang kamatayon maski pag dato pobre ka, unsay sitwasyon nimo, unsay estado nimo, maski pag ikaw may pinakad adunahan dinis kaninas, pero ang kamatayon maigsoon matud sa Bible, it is appointed to man die once, after that is judgment. Buot pasabot maigsoon nga ang kamatayon walay pili, maski pag artista ka, maski pag ikaw pinakadato ani kalibutan na, basta mo appoint na ang kamatayon, mutawag ng kamatayon maigsoon. Matud pa dire niabot gyud sila sa punto silang kinabuhi nga gikuha ang ilang mga kinabuhi ning duha ka kahimtang. So may pili ang kamatayon matud pa sa Malaang Kasulatan. Namatay si Lazaro ug ang taong dato. Unsay nahitabo sa sunod nga sigilanon maigsoon? Ikatulong nga realidad sa kinabuhi sa tao nga naay duha ka destinasyon nga ilang yatuan. Atong basahon maigsoon diri sa verse 23 ngadto sa 24. Matud pa sa Malaang Kasulatan ningon ri ug nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Unya miyahat siya ug nakita niya dito sa layo sa Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro.
busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluoy in taon ako ipadala sa Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Subot pasabot sa ikaduha ikatulong nga kamatuoran sa kinabuhi sa tao nga moabot gyud ta ani sa tong punto sa tong kinabuhi maigsoon nga naay duha ka destinasyon. After aning kinabuhi maigsoon, niingon ang balang kasulatan, it is appointed to man die once. Nga gitakda ang tao mamatay kausa lang dayon hukman sa tong binuhatan kung unsa atong mga binuhatan ang kalibutan na adunay nagpaabot nga padulngan nato langit ug imperno. Ug mao na nga nakita nato diri maigsoon nga si Lazaro dito na sa bakan ni Abraham. O kaning dato maigsoon nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Kaning Hades maigsoon mo ni usas part sa impierno maigsoon. Ug dire ato makita nato dire ika-upat nga realidad sa kinabuhi sa tao. Verse 25 to 26 atong basahon maigsoon ningon dire apan si Abraham itubag. Tanaw na ganaw niabot na sila dito. Pagkamatay nilang duha, niabot na sila sa sunod nga destination nila, mao ang eternal nga destination. Unya pag-abot nila dito, tanawa ang conversation diri maigsoon. Verse 25, apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga dito ka sa kalibutan nabuhong. Verse 24, busa misinggit siya nga to kang Abraham, amahan kaluoy in taon ako. Napakiluoy siyang Abraham. Ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga dito ka pas kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ng iyang nahigaguman, apan karon malipayon na siya diri samtang ikaw nag-antos. Tanawa ang verse 26. Gawas panining tanan ana ay lawom nga bunaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan dire nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Unsa may pasabot ani? Buot pasabot nga once ka mamatay na ta unya moabot na ta aning duha ka destinasyon maigsoon. In other words, number 4 nga realidad sa kinabuhi sa tao, there is no second chance. Buot pasabot kung moabot na kaning mga destinasyon na maigsoon langit o imperno, diha na ka permanente na ka hantod sa kahangturan diha. Mo na nga sunod nga punto diri maigsoon diri sa verse 27 atong tiwason pagbasa. Niingon diri sa verse 27, ang dato mitubag kung mao kana, ama nangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ko'y 5 ka igsong lalaki. Paadtuin siya aron ipasadanan sila aron dili manhin ining dapit sa kasakitan. Apan si Abraham ingon ato dito si Moses ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila sila na may magpahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moses ug sa mga propeta. Ang dato mitubag apan amahan dili pa kanaigo kung aduna may mabanhaw ug moadto kanila mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham kung dili gani sila motuo kang Moses ug sa mga propeta dili gayod sila makabig bisan pag may mabanhaw. In other words, maigsoon last ikalima nga realidad sa kinabuhi sa tao. Once nga maabot na ka dito sa ana destination maigsoon, there is no second chance nga mobalik pa ka sa kalibutan. Kundili ang ikalima nga chance maigsoon or ikalima nga kamaturan sa kinabuhi sa tao nga ang chance maigsoon is sa mga buhi. Tinsan mga buhi dire. Buot pasabot nga niingon ang taong dato nga nag-antos dito sa kainat maigsoon ingon siya nihangyo siya nga naa pa ko'y 5 kaigsoon nga buhi. Ingna si Lazaro nga kinahanglan balikan niya to aron walihan pasidanan nga di siya maabot aning napita. Tisay mga buhi dire nga gipasadanan nga naa day destinasyon nga naghuwat nato maigsoon. Ug usas pabaagi ani maigsoon nga atong pagabuhaton sama sa gibuhat niya kuliti maigsoon. During ato nga time nga nana siya balatian sa diha nga nagpaampo siya maigsoon ingon ka gusto ba nimo dawaton si Kristo nga personal manluwas ang kinabuhi, willing siya maigsoon. Ug I do believe ang kalag ni ang kuliti maigsoon, sure jud ko 100% nga naa na siya sabakan sa tiilang sa Ginoo. Ug karon kita nga buhi challenge nato nganuman niingon ang Bible nga naay gahulat nato mato ba diri oh 5 ka magbutang gisgutan diri sa Bible nga adunay kamatuoran. Ikaduha nga gisgutan diri nga naay kamatayon. Ikatulo nga kamatuoran naay eternidad nga gahuwat nato.
Unya ikaupat nga kamatuoran nga wala na chance kung maabot na ta ditong dapita. Mas maayo pa kadumdum ko sa una. Nagkagrado ko ganang hapit ako mahagbong ba. Nakahangyo pa jud ko sa umaestra. Ipapasar ko. Pero once umabot na kaning duha ka destination, wala ay hangyo ani. Ang kahigayunan, ang opportunity maigsoon is karon nga buhi ta. Mo na nga karon maigsoon. Ako gag challenge. Wa ko kibawag last na ning nga pagpahibalo nato nga naay nahigugma nato maigsoon balik ta unsay hinungdan nganong may naay tawo may impierno tungod aning sala maigsoon. Niingon ang Bible sa Roma 6:23 kay ang bayad sa sala maong kamatayon apan ang gasa sa Dios mao nang kinabuhing walay katapusan diha kang Kristo. Buot pasabot nga bisan makasala ta apil ning gabarog apan naay nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Naay Diyos nga nagpakatao siya aron iyang bayran imo akong sala dito sa krus sa Kalbaryo aron makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Niingon ang Pulos Ginoo sa Juan 3:16 kay gihigugma pag-ayo ang tibuok kalibutan ug iyang gihatag iyang bugtong anak mao si Ginoong Jesucristo. Sa bisan kinsa nga mutuog mudawat kaniya dili malaglag ngadto sa impierno apan gitagaan nino kinabuhing walay katapusan. Kinsay gusto makabatong kinabuhing walay katapusan? Di ba kitang tanan? No? Mo na nga naay tulo ka pagtawag sa tao. Balikon nako unsa man ning tulo ka pagtawag sa tao. Number 1 nga pagtawag sa tao, tawag sa paghinulsol. Mangutana ka, pastor, mano maghinulsol man tao? Kaya naingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23 kaya ang tanang tao nakabsan sa nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Buot pasabot nakinahanglan ta kaluwasan kay kitang tanan makasala. Ikaduha nga pagtawag sa tao, tawag sa pagpangalagad. Nganong mga lagad as Ginoo kay kanang kinabuhi nga imong giginhawa karon ang tag-iya na ang Ginoo. Niingon ang Genesis 1:27 nga gibuhat kita sa Dios samad sa dagway sa Dios. Apan saba subok pangalandungon maigsoon nga giusi ka na atong panahon, ang atong oras, ang atong kusog, ang atong ginhawa nga hinulman sa Ginoo nga ang kaning tanan nga nabatunan nato pati atong ginhawa, pati atong kusog gikan sa Ginoo. Mo nang ikaduhang pagtawag, tawag sa pagpangalagad. So, pwede karong mga orasa maigsoon na mayon nga adi sa ko mga lagad sa Ginoo. Pwede ta ka magkabalibad kay naman tay free will. Kanira man kung free will mo hinungdan sa tanan mo na nga ang destinasyon jud nimo ikaw ra gyud ang pagpili kung asa ka paingon, langit ba o impierno. Kita ra gyud mo decide ana. Usa toy una pagtawag sa tao, tawag sa pag hinulsol. Ngano mo hinulsol ta? Kay kitang tanan makasasala. Kinsay way sala dire? Kitang tanan gyud makasala no. Ikaduhang pagtawag sa tao, tawag sa pagpangalagad. Ngano mangalagad ang tao? Kay ang nag-create nato, ang naghatag nato gininhawa mao ang Ginoo. Apan naay free will nato. Moingon ka nga adi sa ko mga lagas Ginoo, adi sa ko maghinulsol, angay na maghinulsol kato dagko yung masala. Pwede ka mo bilibad igsoon higala kung ikaw naminaw karon. Pwede ka mo bilibad aning una pagtawag, tawag sa pag hinulsol. Unya pwede pa ka mo balibad aning tawag sa pagpangalagad. Pero kaning ikatulog pagtawag, way makabalibad nini. Bisan si Uncle Tite, di makabalibad sa kamatayon ngano man kay ang ikatulog ka pagtawag, once nga mubudyong ni sa tong kinabuhi maigsoon. Duwa joy makabalibad ani kay mauning tawag sa kamatayon. Buot pasabot maigsoon sa tong kinabuhi karon kung atong hinuklugan ning pulong sa Ginoo maigsoon. Nagingon dito sa ikaduhang punto nga ang realidad sa kinabuhi sa tawo moabot gyud taning Hebrehanon 9:27 nga gitakda sa tawo na nga mamatay ta kausa dayon hukman sa tong binuhatan. So ang kamatayon dili na to kadlukan maigsoon kundi atong pangandaman. Mangandam ta karon maigsoon. Kinsay gusto mo atog langit mo na mangandam ta karon kay naaman di ay nagpaabot na to nga destinasyon or na ay nagpaabot na to nga kaning tawag sa kamatayon. Pwede ba karon mga orasa kung ikaw gusto ka nga makabaton og relasyon sa Ginoo, gusto ka nga prepared ka, andam ka sa panahon nga mubudyong na ning ikatulong ka pagtawag mao tawag sa kamatayon, kinahanglan nga atong dawaton si Kristo nga personal manluwas tong kinabuhi. Pwede ba manindog tang tanan may igsoon? Kita tan katong nag-ila sa Ginoo. Kung ikaw nag-ila sa Ginoo, mubarog ka karon agi sa pagtuo nimo sa Ginoo ug atong buhaton karon atong pasudlon ato si Kristo sa tong kinabuhi, atong dawaton siya nga personal manluwas sa tong kinabuhi ug makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Kay naingon siya sa mapulong sa 1:12 sa bisan kinsa nga mutuog mo dawat kaniya gitagad katungod nga mahimong anak sa Dios.
Munang ang pamaagi migsoon is atong dawaton ang gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo migsoon. Kay wala nay laing remedy, wala nay laing nga solusyon nga makabaton ta kaluwasan, makabaton ta kapasayloan sa tong nga sala. Mao ra tong gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo. Mao na nga karong orasa, isipa karong orasa nga imo ni pagampo, pwede ba ilungo atong mga ulo? Ipiyong atong mga mata? O usas mga sign kung ikaw nituo sa gibuhat ni Jesus dito sa krus sa Kalbaryo, pwede ba iisa atong tuong kamot? Ang walang kamot ay walang kamot. Unya atong tuong kamot ibutang sa tong dughan. Agi sa paghatag nga kinasing-kasing gayon ang atong pag-surrender sa tong kinabuhi sa Ginoo nga atong itugyan ang tanan para da kaniya. Iisa atong wala nga kamot. Ipiyong atong mga mata aron di ta ma-distract maigsoon, magampo ta karon. Unya atong tuong kamot ibutang sa atong dughan og sapat aning pagampo. Okay? Ato himuon ni seryoso kay wata hibaw maigsoon kung kanus-a taman ang atong kinabuhi aning kalibutan. Ang importante is mangandam ta. Usas pagpangandam ana mao ning usa toy unang pagtawag-tawag sa paghinulsol. Ikaduhang pagtawag-tawag sa pagpangalagad. Mao na nga kinahanglan ta mangandam karong rasa maigsoon. Gawa wata hibaw kinsa na puy musunod sa matagusan ng kinabuhi aning ikatulong ka pagtawag mo ang tawag sa kamatayon. Pwede ba? Ato ilong ang ulo piyo ang mata sabat ay pagampo. Kusga pagsabat ingani pagampo. Ginoong Hesus. Kita tanong sabat, Ginoong Hesus. Bugtong anak sa Dios. Salamat sa imong dakong gugma. Nga imong gipakita kanako dito sa krus sa Kalbaryo para sa akong mga sala. Ginoong Hesus, karong mga orasa, nangayo akong pasaylo. Pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Sukad pa kaniadto. Hantod karong mga takna. Ginoong Hesus, nakadesider ako nga karong mga orasa, ako kang imbitaron nga mosulod ka sa akong kinabuhi kasing-kasing karong. Ug ikaw na ang akong manuluwas o Ginoo sa akong kinabuhi. Ginoong Hesus, ikaw na akong hari. Giyahi ako, pinaagi sa mong pulong. Ginoong Hesus, ilista akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ug hinumdumi ako sa imong pagbalik ug sa panahon nga imo na kong kuwaon. Aning kinabuhi imong gipiyal kanako dire sa kalibutan. Mao kini ko pagampo. Pinaagi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, padayon tas pagtindog maigsoon magampo ko diha ninyo. Amahan na Dios sa langit nun, salamat o Dios sa mga matinud-anon nga nidawat ya kanimo sa kaluwasan imong gitanyag dito sa krus sa Kalbaryo. Lord, I pray Lord God nga sama tog liso Ginoo Lord nga ikaw magapamuhat silang kinabuhi Lord. I pray Lord God nga tagaan nilang higayon ang panahon ang imong mga pulong Ginoo. Lord, I pray Lord God nga ikaw Ginoo magapamuhat Lord sa mga kaigsuonan nga niya karon Lord God. Kung asa may lang namutangan Ginoo, I pray padayon ka Ginoo. Lord, maga-reach out sa ilang mga kinabuhi kasing-kasing. Lord, nga ang ilang kinabuhi magiyahan Ginoo sa mga pulong. I pray Lord God nga ikaw magabungkag sa mga buhat sa kaaway sa kinabuhi. I pray Lord God nga padayon ka Ginoo Lord, magabubo sa imong grasya, pabor, panalangin sa ilang mga kinabuhi. Lord, I pray nga ikaw magahatag nila Ginoo dugang kasibot Lord diha kanimo nga mugahin sila panahon sa panimbahon Lord God, panahon sa pakigrelasyon diha kanimo pinagi sa pulong Lord God. Ug dalaygon ka o Dios, salamat Ginoo Lord sa kaluwasan imong gitanyag sa matag usa nga kinabuhi. Salamat Ginoo Dios, ikaw magapamuhat sa matag usa nga niya karon Lord God. Lord, dalaygon ka o Dios, ang gitugyan kanimo tanan kay ikaw o Dios, gamhanan ka, milagroso ka nga Dios nga mubag-o sa kinabuhi sa tao. Lord, dili kami mubag-o kundi ang imong pulong mo mubag-o sa matag usa nga kinabuhi mo sa gitugyan ni kanimo tanan. Pagpasidog pasalamat karong gabi una in Jesus name. Amen. Magabi sa tanan maigsoon.